Nakatap ang chika nga nagkaproblema ang hapit na unta nga kasal nilang Bea Alonzo ug Vincent Co. Unya, si Willie Revillame adunay tubag sa usa ka intern nga nag-ingon nga bawal kuno siya ostoryahon sa trabaho. Mabalita sa ato ani si Chris Quijada gikan sa Radio 5 True FM Davao. Dayon ba o dili? Kana ang mga pangutana sa kadaghanan, kalabutan sa kasal ni Bea Alonzo ug ang iyang billionaire boyfriend nga si Vincent Co. Daghan magyud nga mga netizen ang nag-ingon nga sila ang gipasabot sa mga blind item kabahin niining magkarelasyon nga dili madayon-dayon ang kasal tungod kay dili kuno ganahan ang babae nga mopirma sa ilang prenuptial agreement. Wala pa hinuoy opisyal nga pamahayag ang duruha kabahin niini. Marso pa nga migawas ang wedding nila ni Bea ug Vincent sa mga simbahan ug dunay chismis nga karong May 14 unta ang gigatakda nga petsa sa ilang kasal. Dili na tinuod kana ang tubag ni Willie Revillame sa aligasyon sa usa ka ex-intern kuno sa iyang kaning noontime show sa Pikas Network. Ang ingon sa mong ex-intern, bawal kuno tan-awon, duolon og istoryahon si Willie kung oras sa trabaho. Sa episode sa Willionario, matud pa mismo ni Willie nga una sa tanan, wala siya kabalo nga duna di ay sila'y kaning adtong intern o OJT. Sa iyang tan-aw, pangdaot lang kuno kini batok ngadto kaniya. Hagit niya sa intern nga nagsulti sa usa ka podcast at tuon og istoryahon siya sa personal. Kapatid, para sa 1PH, Chris Quijada, Radio 5 True FM Davao.